everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Siya kung atubangan, magpatrapo siya lang laki, oh shit. Kasi po, pisbutan ko. Franco ba? Oh, come on! Ha? Ay, niya. Full pack magasin sa akong 9mm. Kundi mo madas minayo. Tumoy sumbuhan sa akong armas. Ipagi na ko sa sumbuhan sa akong armas, babes. Pabuta ko, babes. Pabuta ko! Another shot. Ingon sa miulpo na nga akong kaspa. Miss Babes, naandam ko ng pagkaon. Labing maayo, Manang Inday. Hello, Andy. Asa na ka? Doon na ka? Okay, sige. Nagpaabot minimo. Okay, sige, mga 5 minutes. Okay, bye. Si Andy? 5 minutes, niya na siya. Kining niya siya. Kuan kining dool na siya. Franco, doon na. Kuan kanang kunian na siya. Niya na sa di taon Miss Babes, palayo lang ko ha. Ha? Nga naman? Suko na nako. Uy, mao ba? Oh, Nag-away day mo? ako kigaway taon na niya eh. Bida sa kigaway barkada na nato. Pero katrahan lagi ko niya. Uy, unsa man siya hinungdan? Murag nasuko si Andy niya, Miss Babes. Tungod kay gitagaan man ni Franco og beauty kit si Andy. Ay nga nung gitagahaan man po di mo, Ay, Miss Franco. Babes, mamasin lang taon ba? Mausap siya. Mausap mong dagan siyang kinabuhi. Nugon mo kayo. Bisa kung saan mo tanaw si Andy, gwapa di ba? Time para good. Naibog ka niya, Franco? Naibog ka ba niya? Nakadaig lang. Ni anak ko. Abot ako silang Miss Babes. But Andy, dali na, oy! Uy. Wala. Noon sa ang mouth ni mo. Hubag mo na. Ay uy, biktima sa boxing. Ha? Si Boxing. Ala, nag-sparring man. Igo na yun sa kumo ni si JC. Unsa? Igo sa kumo ni Sir JC. Unsa mo ka? Nawi, pero okay ra. Nas JC? Nisibat na. Lagi sina adiha. Ako, sinang Inday, si Babes, og si... Kinsa? Hey, si Franco. Naaday sa diha di ay. Karong kang Franco ha ka. Uy, nga no di ay, uy. Latahon ko na. Nga naman taon, uy. Sobra ka bugal-bugalon. Asa siya? Oh, uy, asa ka, uy. Uy! Olo, no? Kaisog ba? Hello, Andy. Maayo kay niabot ka. Oh, Miss Babes. Oh. Kinsa ba kita ni mo? Mura mo kag dunay gipangita. Asas Franco. Nagpalayo. Nahadlok nimo. Di naman ko gusto makakita niya. Mao nga nagpalayo si Franco. Sobra ka bugal-bugalon. Lagot ko niya. May gani kay nagpalayo siya. Naipog tingali na si Franco nimo, Andy? Yabag siya? Huh. Wala maibog na ko eh. Ha? Kinsa man nagkikaib ka niya? Ikaw, Miss Babes. Unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya
or click the link on the description below. Nana maibog ni mo. Di lang kasulti. Mauwaw pa. Wa may jewel. Mao ba? Nya ako'y bugal-bugal la niya. Gitagan pa og tikit. Hanggaw git. Ayaw na lang nag-awaya si Franco, good. Barkada, good ta. Makalagot mo kay Miss Babes good. Ako na lang mo hangyo, Andy. Ayaw na lang dumti si Franco. Miss Babes, mga una. Okay, manang inday. Si Chris, Diyan ako, Miss Babes. palihog ato si Franco. Ingna nga magdungan tagpangaon. Asam na siya? Naara dito sa garahe. Oh, okay. Atuan ako, pero si Andy... Ako na ning gihangyo si Andy. Lisod na nga magsige sila dumot, uy. Barkada ra good, di ba? Oh, God. Sige, ari na ako. Chris, kamo lang nito. Lisod kayo. Ay, uy, si Miss Babes mo ay nagsugo na ako. Ako, ay, kabalakan ako diri good. Yung niya, balibaran ako si Miss Babes. Pasabtal na siya, diri lang ko. Likay lang ko sa gubot. Dili mo, Ari? Likay lagi ko niya siya gubot. Ay, hadlok siya ni Part Andy. Oh, hadlok mo lagi. Ay, uy. Andy, pwede mo hangyo ko nimo? Ikaw na rin ato niya, Pi. Oh, ha? Please lang. Pwede? Hinatay ginatawahan na eh. Palugit sa kanang hinampak. Pwede ba, Andy? Ikaw na rin mo ato ni Franco? Chris, kuyugi ka ba? Asam na siya. Hindi lang ko din eh. May inom ko kape din eh. Kumadto dito, lisod ah. Pasigit sultuhon ko Andy noon. Nasi Franco Andy ay. Franco! Uy! Hindi. Palugit sa kang hanggawa ka na. Palugit ba? Pato ka, Miss Babes. Dili pa ka. Likay ko ni mo, dumot ko ka na ko. Dumuti ko. Wait, nasan mo eh. Kamu dito ka. Kape lang ko dari. Para di ka maglangot na ko. Buang yung kay. Buang, gabaan ka. Gisugo ko, Miss Babes. Lagi. Ipaaray ka. Palugit sa ka na. Tara! Ano ikaw? Na may gusto ni mo? Pakulata ka diri, ha? Pagsulti. Kulatahon na rin yung ka. Gusto ka, ha? Ayaw lang Part Andy. Uy, ayaw lang. Sa mantubag na yun, kuyog ka dili. Kuyog baka dili. Batal lang ko ng kape na eh. Sige, tara. Ano? Naaraman din na. Tara! May gini mo si Poko, noy. Okay, ready ng pagkaon. Niagaya doon sa swimming pool. Ilalom sa landong sa kahoy. Dali na mo. Mga na ta. Yan na sila si Andy ay. Si Chris, ug ingon man si Franco. Hello? Miss Babes, salamat kaayo. Unsa man? Peace na mo ni Franco? Aha. Okay ra, Miss Babes. Wala problema. Good. Mga na ta. Salamat kayo sa pagkaon, Miss Babes, ha? Sugan ako eh. Sus, ayaw pagpasalamat, good. Nya ikaw, Chris ba? Unsa man ka, wag yung nakalaban ni mo? Kulatam ka, GC? Oh. Part 3, ako ni palit. Labanan na tigil mo. Kutob sa kong memo. Handam ko pagkamatay. Ilabi na sa mga tao nga mahal na ko. O, kinsa ang maong tao nga imong gimahal, Franco? Ako na nibikay. Ang ikaduha? Kinsa may kaduha? Tubag Franco. Kinsa ang ikaduha, ha? Na imong gimahal? Ha, Franco? Kinsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.